Ang kabuhatan. Adunay mga tumong sa atong paghisgot nini. Una, matiman-an nga ang kabuhatan usa ka mapadayong proseso sa pagpagmugna o pagpalambo sa kinabuhi padulong sa kahingpitan. Ikaduha, makaalinggat sa bili sa kaugalingong kinabuhi o kabuhatan. Ikaduha, mutahan sa kaugalingon alang sa pagkabot sa katumanan sa laraw sa Dios. Sukad masukad, ang Diyos naglaraw sa usa ka palibot nga angay sa kalipay o kahimpitan sa tao. Iyang gibuhat ang tanan o nagpadayon sa pagmugna sa kalibutan aron mabuhi kita o makakabot o kalingkawasan. Sa menampuon o mapalandungong pagi, sulugon nato karon kining liturhiya sa pagbalaan sa Biblia aron ang pulong sa Dios may mong sentro sa atong kalihukan. Atong sugdan kini diya sa paghimo sa mga steps. Una, ang kahusay batok sa kagubot. Samtang mopiyo kita sa atong mga mata, mamalandong kita bahin sa kahimtang nga naglibot kanato. Maningkamot kita sa pagkakaplag sa hinungdan og tumong luyo sa tanan. Apil ang mga butang o mga panghitabo nga dili masabtan o dili makasubay sa mga balaod sa kinaiyahan. Sulayan nato pagtan-aw ang kaayo nga anaa sa kanatibuk-an sa kinaiyahan. Ang kawanangan o universe adunay natural nga tendency sa pagkabot og harmony. Tungod nini ang matag atom adunay kagalingon og talagsao nga lihok sulod sa kinatibuk-an. Kung usa nini mag-inusara, mahanaw man, kay ang iyang pagkasiya adunay kalugan kung magkahiusa siya sa ubang mga atoms diya sa pagpurma sa naglainlaing mga butang. Ang atong kaugalingong lawas gipurma sa kombinasyon of millions and millions of atoms. Kung adunay problema sa usa ka bahin sa tong lawas, ang tanang mga atoms muriak kay apektado man silang tanan. Hinuon, bisan sa harmony niining tanang mga particles, ang atong lawas dili pahingpit. Ang kabuhatan mismo dili pahingpit, kunili padulong pa kini sa kahingpitan. Ang mga linog, mga volcano eruptions, mga bagyo o ubang mga pinomena sa kinaiyahan nagpakita nga ang kabuhatan nagpadayon sa pagmugna. Busa ang tanang mga pinomena nakatampo alang sa pagkabot o kahingpitan. Ang kahingpitan mao ang laraw sa Dios, sukad masukad. Kita mismo anaa sulod sa maong plano. Mao nga sa iyang pagbuhat sa kalibutan, ang Dios nagbutang og kahusay diha tunga-tunga sa kagubot. Sa pagsugod pagbuhat sa Diyos sa kalibutan o sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan walay hitsura o walay sulod. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit o ang Espiritu sa Diyos naglihok ibabaw sa katubigan. Unya mingon ang Diyos, mutungha ang tanan og nahimo kini. Ang matag usa kanato mususi sa kaugalingon og mamalandong. Susihon nato ang atong lawas karon gikan sa ulo paingon sa atong nawong, sa atong mga abaga, sa atong dughan, sa atong makamot ug mga tiil. Talagsaon gayud ang atong lawas. Wala bisag usa ka tawo sa tibuok kalibutan nga nagkaparihas kanato og lawas. Ang Dios naguna-una kanato diha sa pagpadayon pagbuhat sa kalibutan ug gitagaan kita niya og talagsaon nga kailhanan ug kaluwasan. Baliktan-aw nato ang nangaging panahon. Sadyang aduna na kita'y kaugalingong pangisip sa atong pagkabata, susa ka pamilok, tan-aw nato ang dako o kausaban sa atong lawas hangtod nga nakakabot kini sa pagkakaroon nga hitsura. Nakaamgo ba kita nga sukad sa atong paghimugso o hangtod karon ang Diyos nagpadayon siyang pagbuhat kanato o paghatag siyang gininhawa siyang espiritu nga may gasa sa kinabuhi? Kumusta ang atong pag-atiman sa atong lawas? Unsa man ang mga kakulangon sa atong lawas aron kini makakabot og kahingpitan. Sa unsa nga higayon kita mismo nahimong hinungdan sa kagubot sa atong kaugalingong lawas. Giunsa man nato pagsupak ang laraw sa Dios nga mao ang harmony sa atong kalawasan. Sa unsa nga pagi kita usahay mag-abusar sa atong lawas. Sa kinasingkasing gayud, magpasalamat kita karon sa Dios tungod siyang pagbuhat kanato diha sa gugma. Ay kaduhang step mao ang kahayag. Ang kahayag batok sa kangitngit. Kung walay suga, walay kinabuhi.
Ang suga may mohatag og mga kulor sa atong palibot. Ang suga mao'y makatabang kanato sa pag-ila sa atong palibot, sa kinayahan, sa mga mananap, sa bang mga tao, sa kabukiran, sa kadagatan. Unya mingon ang Dios, mutungha ang kahayag, o mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag, ug iyang nakita, ug gilain niya kinigikan sa kangitngit. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag, ug ang kangitngit ginganlan niyag gabii. Kitang tanan adunay kasinatian sa brownout. Maning kamot kita sa pag-imagine nga ang tibuok kalibutan anaaso sa kadakong brownout. Ang adlaw dili na mosidlak, walay kuryente sa mga balay ug kalungsuran. Walay bisan kandila o flashlight, ngit-ngit gayud ang palibot. Nakadug lamang kita sa mga sounds nini, apan dili ta makakita bisag unsa. Dili kita mahibalo kung unsay naglibot kanato. Kung mahimo nga mabuhi ang kalibutan, bisan walay suga, unsa kaha ang hitsura niini. Dili kita mahibalo kung adunay mga peligro. Dili kita mahibalo kung unsa hitsura o kinaiya sa mga tao nga nag-alirong kanato. Dili kita mahibalo kung unsa hulagway sa palibot. Ang purma sa mga kahoy, ang hitsura sa mga mananap, ang kalapad sa dagat, ang kadako sa mga balod, unsaan man nato paglakaw o pagkakaplag sa agianan kung kangit-ngit lamang ang maghari sa kalibutan. Huna-hunao nato, unsay mga sitwasyon o mga butang sa atong palibot nga mohinungdan sa mga brownout sa atong kinabuhi. Nga sa ato pa, sa unsa nga higayon, dili kita makakita sa dalan nga kinahanglan atong agian. Sa unsa nga higayon, ang pagtagad nato suban, murag silag mga anino nga naglakaw-lakaw. Sa unsa nga higayon, mabuta kita gumikan sa mga problema o kalisod sa inadlaw-adlaw. Ang ikatulo nga ang mao ang kinabuhi. Ang kinabuhi batok sa kamatayon. Ang tubig may usa sa mga elemento nga kinahanglanon gayud kaayo aron mabuhi kita og ang kalibutan. Daghan na ang makatawhan sa naglain-laing dapit sa kalibutan nga naningkamot sa pagkakaplag og tubig. Diri sa Pilipinas usab, bisan gilibutan kita sa dagat, adunay mga lugar nga dili makaplagan ang maayong tubig. Ang uban gani nagsigi og gubat alang sa pagkontrol sa mga tuburan sa tubig. Kini kay ang atong kaugalingong lawas, 75% tubig. Kung walay tubig, walay kinabuhi. Unya mingon ang Dios, muturok sa yuta ang naglain-laing mga tanom, katong may binhi o kadtong mga kahoy nga mamunga og nahimo kini. Mingon ang Dios, mapuno ang katubigan sa naglain-laing mga buhing mananap, og mapuno usab ang mga langgam ang kahanginan, og nahimo kini. Mingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang naglain-laing mga mananap, mga kahiyupan og tanang mga matang sa mga ihalas nga mananap, og nahimo kini. Gipanalanginan kita sa Dios dinhi sa Pilipinas tungod sa kinaiya nga naglibot kanato. Ihulagway nato karon ang kamingawan, ang usa ka awaaw kaayong dapit. Walay mga kahoy, walay mga tanom, walay mga hayop, walay mga balay, walay mga basakan, walay tao, walay tubig. Sanglit ang tubig mo ay tinubdan sa kinabuhi, kining lugara na himong desierto, gumikan sa pag-usik-usik o sa pagdaot sa mayang tubig. Usagad ang mga butang nga makadaot sa tubig. Kung ang atong kaluwasan, 75% tubig, unsa kaha ang mga butang nga makadaot nini. Unsay mga lihok nako sa pagpugong nga mausik ang maayong tubig. Sa sakramento sa bunyag, kitang tanan gihugasan sa tanang klaseng hugaw ug kadaot pinaagi sa tubig. Nahimo kitang bag-ong binuhat atubangan sa Dios og sa uban. Unsay mga higayon nga ako magkinabuhi nga bag-ong binuhat. Ang ikaapat nga ang mao ang kaayo. Ang kaayo batok sa dautan. Ang tibok kawanangan gibuhat aron mahimo nga murag usa ka musical masterpiece. Ang matag nuta, ang matag instrumento, ang matag tigduyog adunay usa ka talagsaong papel. Og sa dihang managhiusa ang tanan, mugawas ang usa ka harmonious kaayo nga melody. Ang espiritu sa kinabuhi mao ang Universal Symphonic Orchestra Director. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat og nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon
og kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Naman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya. Ingon nini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa langit. Gidlaraw sa Dios ang usa ka palibot nga angayan sa tao. Iyang gihuna-una ang tanang mga panginahanglan sa tao ug nakita niya nga maayo gayud kini. Iyang gihatag kanato ang iyang espiritu aron mabuhi kita og mahibalo kung unsay atong padulngan niining kinabuhia, ang pagkab-ot og kahingpitan. Sa matag adlaw sa atong kinabuhi, ana ang Dios nga naghuna-huna alang sa atong kayuhan og naghatag kanato siyang espiritu sa kinabuhi. Ang ikapat nga ang mao ang lihok. Ang lihok mao ang pagbunga batok sa paglaya. Gitawag kita sa Dios alang sa pagtinambayayong sa iyang plano sa kaluwasan. Ang tanan nga iyang gibuhat maayo gayud og nagpadulong sa kahingpitan. Mao kini ang iyang laraw. Mao kini ang atong panglantaw og tahas nining kinabuhia. Makabot nato kini kung dawaton sa matag usa kanato ang misyon sa pagsunod sa madlakang ni Abraham. Ang Ginoo mingon kang Abram, biyai ang imong nasod ug ang imong mga parinti ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa kanasod nga ipakita ko kanimo. Panalanginan ko ikaw. Sa nagpaniigo ng 75 si Abram, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo. Ang pagbiya sa kagalingong comfort zone o pagpakabana alang sa katumanan sa laraw sa Dios ngoy hagit sa tibok kinabuhi sa usa ka Kristiyanos. Daghan ang mga binunyagan naglisod pa sa pagsabot sa ilang tulubagon nining kinabuhia. Daghan pa ang naghuna-huna nga sila ang dapat silbihan. Daghan pa ang dili mahibalo nga diha sa pagserbisyo o pagtahan sa kaugalingon ana ang pagtubo sa pagtuo ug ang panalangin sa Dios. Nining uluhana atong pagisgutan ang laraw sa Dios, ang papel sa tao. Sumala sa Juan Kapitulo 5, versikulo 17, og ang ikaduha, ang pagpakli sa Biblia, ang Deuterocanon. Ang laraw sa Dios. Ang unang mga kapitulo sa basahon sa Genesis, nagpadayag kanato kung unsa ang laraw sa Dios, ang iyang ginoona alang sa tao, sukad pa sa sinugdanan sa kasaysayan. Sa unang duha ka kapitulo, ang balaang manunulat nagsaysay mahitungod sa kabuhatan. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat og nalipay gayud siya. Genesis Kapitulo 1, versikulo 31. Unya gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babay, sama siyang dagway, o gipanalanginan niya sila. Genesis Kapitulo 1, versikulo 27 hangtod 28. Daghan ang mga pagtulunan nga makutlo nini mga bersikulo. Una, mayigid ang laraw sa Dios alang sa kalibutan ug alang sa tao. Ikaduha, ang tanang mga butang ug mga tao binuhat gayud sa Dios, busa walay butang o tao nga angay simbahon sa tao. Ikatulo, ang tao gitagaan og katungod labaw sa ubang mga binuhat kay gihimo man siya sa dagway ug kasamahan sa Dios. Og ang ikaapat, ang lalaki ug ang babay adunay susamang dignidad at tubangan sa Dios og sa uban. Bisan walay dautan sulod sa laraw sa Dios, nakasulod gihapon ang dautan sa kalibutan. Mao kini ang gisaysay sa mga kapitulo 3 ngadto sa kapitulo 11 sa libro sa Genesis. Kini mga kapitulo nahimong paradigm alang sa tanang panahon o sa tanang katawhan. Nga sa ato pa, dili nato basahon ang maong mga teksto sa literal nga paagi. Murag mga panghitabo sa unang panahon nga wala na'y kalimbigitan sa atong kinabuhi karon. Kunili pangitaw nato ang kalimbigitan ini sa atong kinabuhi. Ang Genesis 3 naghiskot kang Adan ug Iba. Gumikan kay antaw gibuhat nga adunay kagawasan, wala siya mudawat sa iyang lugar og responsibilidad isip tao sulod sa kasaysayan. Kunili gusto siyang magbuot sa iyang kaugalingong kapalaran og nakasala siya. Naguba ang relasyon sa tao ug sa Dios. Kinig hidlagway diha sa teksto sa pagpahawa sa Dios sa tao gikan sa tanaman.
Sa tinuuray, ang tao mismo maoy nagpahilayo sa Dios. Ang mga resulta sa mong sala makit-an sa sunod nga mga kapitulo. Ang Henesis Kapitulo 4 naghiskot kang Cain ug Abel. Ang tao wala mudawat nga adunay lain-laing mga kinaiya, diversity o plurality sa kalibutan, kundi gusto siya nga ang uban managsama kaniya og anaubos kaniya. Ang kompetensya og pagpinatyanay maoy mga resulta nini. Nining pagiha naguba usab ang relasyon sa tao ngadto siyang isig ka tao. Ang Henesis Kapitulo 6 hangtod Kapitulo 9 naghisgot kini mahitud kang Noah ug ang lunop. Ang sala nga nagsugod sa level sa human relationship nagkaylap sa kadatibuk-an sa kinaiyahan. Nahimong structural sin nga sa ato pa ang sala nakaepekto sa tanang aspeto sa kinabuhi sa tao. Naguba gayud ang maayong relasyon sa tao og sa kinaiyahan. Dili ang Dios ang naguba sa iyang ginabuhat, kung dili resulta kini sa ginahimong sala sa tao. Ang Henesis Kapitulo 11 naghisgot kini sa turi sa Babel. Usa pa ka resulta sa sala sa tao mao ang laraw sa pagpatay sa Dios. Ang turi nga mosangko sa langit may simbolo sa tawhanong plano o sa paghiluna sa kaugalingong lugar sa Dios o sa paggamit sa Dios sumala sa iyang gusto. Nga sa ato pa, ang Dios nahimong ulipon sa tao. Nining pagiha, gihimong galamiton ang reliyon o gipatay ang Dios. Kung ang matag tao gustong mahimong Dios, kagubot lamang ang makabot sa tanan. Walay pag sinabtanay, kini nga sitwasyon ang gilagway diha sa naglain-laing pinulungan. Sa Henesis Kapitulo 12, naghisgot kini kang Abraham. Bisan sa daotang gibuhaton sa tao, ang Diyos nagpadayon sa pagpakita sa mahigugmaong katuyuan alang sa tao. Gitawag niya si Abraham aron sa mahimong amahan sa daghang mga nasod. Ang tibok kinabuhi ni Abraham nahimo usab nga paradigm sa pagkamatinud-anon sa laraw sa Dios. Ang mga resulta nini mao ang padalangin sa Dios, ang daghang mga kaliwat ug ang panag-iya sa yuta. Ikaduha natong pagisgutan ang mga patriarka. Ang Israel usa sa pinakagamay nasod sa karaang panahon. Nagagikan sila sa mga nomadi, nga sa ato pa sa mga tao nga nagpuyo sa mga tuldas sa kamingawan o nagbalhin-balhin og lugar aron pagpangita og sibsibanan og tubig alang sa ilang mga kahayupan. Ang ilang panginabuhi ana diha sa pag-atiman sa ilang mga karnero, mga kanding, mga kamilyo. Wala sila makigsagol sa ubang mga katawhan. Apan usahay adunay mga gubat-gubat nga nanginahanglan sa pagdepinsa sa kaugalingon. Ingon ni ana ang kinabuhi ni Abraham o sa mga patriarka sa Israel. Ang pulong patriarka nagagikan sa pulong pater o amahan. Ang patriarka mao'y pangulo sa banay o tribo. Ang matriarka inahan mo'y asawa sa patriarka. Sa unang panahon, ang mga patriarka o ang mga matriarka may responsable sa pantay alang sa tibok klan o sa pagmahal, pagtipig o pagtudlo sa mga tradisyon ngadto sa mga bag-ong kaliwatan. Sulod sa libro sa Henesis, gisaysay ang mahitungod sa upat ka kaliwatan sa mga patriarka o matriarka. Kini sila si Abraham o si Sarah, Henesis Kapitulo 11, versikulo 26, hangtod Kapitulo 25, versikulo 11. Si Isaac o si Rebecca, Henesis Kapitulo 21, versikulo 1 hangtod Kapitulo 28, versikulo 5. Kapitulo 35, versikulo 27 hangtod 29. Si Jacob o si Raquel, Henesis Kapitulo 27, versikulo 1 hangtod Kapitulo 37, versikulo 36. Kapitulo 42, versikulo 1 hangtod Kapitulo 50, versikulo 14. Og naghisgot kini kang usi, Henesis Kapitulo 37, versikulo 1 hangtod Kapitulo 50, versikulo 26. Ang Kanaan. Sa gitawag sa Diyos si Abraham, diya sa Henesis Kapitulo 12, versikulo 1 hangtod 6, iyang gibiyaan ang iyang mga parinti og ang kaugalingong yuta og nagpanaw siya uban sa iyang banay padulong sa Kanaan. Pag-abot niya sa Kanaan, nakita ni Abraham nga kini usa ka manindot og tambok nga yuta. Tungod niini, gikan silang pagka-nomadi, nahimo silang lumulupyo niadtong lugara. Apan ang Kanaan dili usa ka yuta nga bakanti. Kunli daghan ang mga tribo nga nagpuyo
kunli daghan ang mga tribo nga nagpuyuddaan didto, Amorihanon, Hitihanon ug uban pa. Kana sumala sa Exodus Kapitulo 3, versikulo 8, mao nga alang sa pagpuyo nga malinawon, nahimo ang mga patriarka o makasabutan uban sa mga silingang tribo.